The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 6, verse 19, do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. Verse 20, but store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. Verse 21, for where your treasure is, there your heart will be also. 1 Corinthians 1:18, for the work of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. 1 Corinthians 15:58, therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your toil is not in vain in the Lord. 1 Corinthians 16:13, be on the alert, stand firm in the faith, act like men, be strong. Verse 14, let all that you do be done in love. Teach me to do your will, for you are my God, your spirit is good. Lead me in the land of uprightness. Revive me, O Lord, for your name's sake. For your righteousness' sake, bring my soul out of trouble. Psalm 143, 10-11. Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty. But we all, with unveiled face, beholding as in a mirror the glory of the Lord, are being transformed into the same image from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord. 2 Corinthians 3, 17-18. Sa dili pa kita magapadayon doon sa pulong sa Diyos ni ining adlaw, ikinahanglan ng atong pagpanganda sa atong kalag. We have to prepare ourselves and examine our conscience kung napapakita mga sala diya sa atong kalag. Ikinimahimong bubang sa atong pagbuhatong pagtuon sa pulong sa Diyos. 1 John 1:9, nagamando ka nato. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Umanimubuhata ka na, ikaw andam no sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Alang ka ni mahigala, ang isyo ng imong yatubang, dili ang imong pagsugid, kundi ang imong paggamit niya ng imong kabubuton sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibukong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoo Kristo imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilong pangandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Ama na mo nga Diyos, nagawasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo sa mga usapa dinhining napita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong ug nining adlaw
salamat o Diyos nga mo pa kami gipabuhi. Nagginhawa pa kami o kani timailan nga nagalihok pang imong plano, ang imong tuyo sa among kinabuhi. Salamat o Diyos sa grasya nga nagalihok sa among kinabuhi o kini among pagbuhaton grasya man wala kami katakos ni ini apan nagatuman lang kami sa imong mando nga patubuon ang among kalang pinagis pagtuon sa imong pulong. Bani kami o Diyos pinagis pag tudlo ka na mas balang Espiritu Santo nga mao lang mga bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Kining tanan na mong pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan. Welcome sa atong mga suki, atong mga higala, atong mga subscribers, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome no sam. Yung atong Bible study through the YouTube o sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Niya pa kita magadupot, meaning atong tunanan ang giruhan of the real keys of success in life. Matuod yung mga yawi alang sa atong kalampusan sa pagkinabuhi. Okay? Mo kini ang tuyo sa Dios nga kita magmalampuson, magmadinaugon sa atong kinabuhi. Dinhi sa yuta agi kini ang pangandam sa atong maabot na kapag kinabuhi uban sa Dios dito sa eternidad. Okay? Padayon kita sa atong paghisgot ni ining ikapila naman kita tuon ni ini. Iyan na kita sa ika-11. Okay? Na nata sa ika-11 na okay, as a review again, ang tinawag na nimo makalimtan. Ang una yung real key of success in life na ikaw maluwas pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. So get saved by faith alone in Christ alone. Acts 16:31 kana mga bersikulo. Human ka maluwas, then nahimo ka namang born again believer o ikaw nahimo ng sakop sa arian o panimalay sa Dios o ikaw nasud na sa plano sa Dios, protocol plan of God o ang imongan gisuwat na dito sa basahon sa kinabuhi sa karnero, the Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out. Kaya ang kaluwasan may tabo lamang makausa. It is an instant kanang event na may tabo sa katao sa paghimo ng desisyon sa pagtuo kang Kristo. He is saved once and for all. Okay? Di na namatangkang. Kay God, as we have said, God is not an Indian giver. Kung sa iyang ihatag, di na kana niya bakwion. Kay kana, in fact, it's already covered by the doctrine of eternal security. A believer is secure in the hands of God. His salvation is settled once and for all. Diya mo na unsa ka matinumanon sa Dios. Mao ka na usa sa iyang kinaiya. So mao ka na nga human ka maluwas, luwas ka na hangtod. Kung mao ka na nag-una gyud na real key of success in life, you become a winner. Niya. Okay? Immediately, you become a nikao, overcomer. Agathos, kanang winner. Okay? So, mo ka na ang una gyud na Yahweh. So, di ba nga, the real key of success in life is not through the steps suggested by secular books,
kining popular kayong basahon nga how to win friends and influence people. No, that is not the real key of success in life. Tawhanon ra kana. And you know, any human solution is no solution. Prinsipyo po as pulo sa Dios. Only divine solution is the real, genuine solution. Man's solution is no solution. So mo kana nga problema man sa tao nga ang iyang kahimtang putol man ang iyang relasyon sa Dios tungod sa sala panunundon nga atong napanunod sa atong unang ginikanan si Adan at si Eva. So kanang tao may mugso ng kalibutan na nagatangag na niining maong daotang kahimtang nga nahimulag sa hingpit yung himulag sa tao gikan sa Dios tungod nitong nabuhat lagi sa atong unang ginikanan. Iwan din na. Kaya ang formula nga gisunod lagi mao man tong AOS plus OSN equals spiritual death. Okay. AOS, Adam's original sin, plus old sin nature equals spiritual death. Spiritual death. Ang ipasabot sa spiritual death is unsa? Pagkahimulag nato bang mga tao, pagkahimulag nato sa Dios. Nahimulag tanan. Okay? So, problema, di ba? Problema na sa tao. So, ang Dios tungod sa iyang grasya, nagapahimutang siya, nagapahiluna siya, paagi nga kitang tao, mga tao, mahibalik ngadto sa kiliran sa Dios. Ingnon lang natong kiliran sa Dios. Mahiuli ba kita? Mao na si Ginoong Jesucristo mian dinhi sa kalibutan, aron siya ang mo pasiguli sa iyang gibuhat nga kaluwasan dito sa krus. Usa sa iyang nabuhat sa kaluwasan mao ang pagpasiguli natong mga katawhan ngadto sa Dios. Og kini may tabo lamang pinaagi sa atong pagdawat yan ang gasa sa Dios. Gasa nga kaluwasan. Faith alone in Christ alone. Okay? Naway labot ang relihiyon yan. Kini ang iyang paagi sa Dios. Ang Dios may original gyud nagtukod sa Kristyanismo. Dili ang relihiyon. Kaya ang relihiyon agira nag-awat-awat sa Kristyanismo. It's a pseudo-Christianity. O daghan ang nangalingla sa relihiyon kay kung tanaw nimo ang kanang lagway sa relihiyon, mura mag-Kristyanismo. Kaya giawat man na ni Satanas. Iyang giawat yun. Pino kayo na iyang pag-awat sa Kristyanismo. Iyang giawat, ano ng mga tao malingla, masuod sa laang niya sa iyang relihiyon nga. Moro ba yun ay labing epektibo nga hinagiban sa paglingla. Epektibo kayo na. Mao nga daghan sa atong mga kaila, mga higala. Di na to sila mga igsoon, kaya di man sila mga magtotoo, di man sila mga Kristuhanon, di man sila luwas. Mao na nga subo balandungon nga bagang duot sa katawan, nabutahan sa relihiyon. Mao na nga ang ilang pagtuo nga di lang sila maluwas pinagis pagtuo lang, kinahanglan kanang tampuan, mga kinaraan, sirutihan tampuan, tampua ba, dugangan pagyudog mga mayong buhat. Wa sila may bao nga kanang may buhat, musunod ra na kung tinuuray kang naluwas, kasabot ka. So gikinahanglan nga maluwas ka una ka mubuhat og mga mayong binuhatan. Kaya ngayon pagtuo kay ang mayong binuhatan mo ay makapahilangit nila. Nakita nimo unsa ang pagtuis
pag kanang tanawang paagi ni Satanas, pagka deceitful, malinglahon, mawagi ugas kanang passing yun sa iyang mga pamaagi mo na nga. Get saved by faith alone in Christ alone. That's the first and number one real key of success in life. Once you get saved, luwas ka na, your salvation is settled, anak ka na sa Diyos, nahimo ka ng sakop sa arianong panimalay sa Diyos, gisuluban ka na sa pagkamatarong sa Diyos, kung mutanaw ang Diyos nga amahan nimo, di ka na hinukman kundi na matarong na sa iyang atubangan. You see? Kaya gatangag ka naman, nagsuloob ka naman sa iyang pagkamatarong. Kumikan, sa unsa, imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manaluwas. Kasabot ka? So maura ka na just by a simple faith on the Lord Jesus Christ. Di mo na? Ang paagi sa Diyos, dili ka nang makalibog. Kay hingpit ko ng Diyos. Unsay iyang himuon, hingpit yun na. Perfect yun na. Nang ano pa mang, imo pa mang yun nagdugangan nga hingpit naman na. You see? Mao na nga si Satanas sugod pa dito sa paraiso yun. Ang iyang paglingla sa tao. Lingla sa una na itong ginikanan. Maayo mag yun siyang kumbinsido yung ka sa iyang pag-eksplikar niya. You see? He is kanang great salesman. Dali ra kang dani sa iyang mga pagkumbinsir nimo. Wala kung wa kay kamaturan, sorry. Dali ra gyud kang suyupon niya. Suyupon sa relihiyon. I mean, mao na nga subo yun balandongon sa atong mga kaigalaan, mga paryente tingali, mga silingan nga na unsa nalingla, nabutahan sa relihiyon. Mao na nga atong gihatagan ng emphasis kay daghan ang wa makakita gyud nining maong kamaturan, nining tinuod yung kahimtang sa tao. You see? So okay, so mao ka na ang una gyud nga matuod nga Yahweh sa kalampusan sa kinabuhi. Lampos ka na. You just won the victory by being saved gikan sa imong unsa pagkahinukman, pagkakondinado. Tanang tao nga matao ning kalibutan na kondinado. Kay tungod lagi na itong nahitabo sa atong unang ginikanan. Kondinado, buta sabot, hinukman. Ang ilang destino, way lain, kundi ang linaw sa kalayo. That is the place of judgment. Gitawag sa kadaghan ng impyerno. Mao na nga, akong balikon itong mga pangutana nato sa mga higala nato nga ano mang naamay mga impyerno. Mao na sagan nila pangutana nga ano man nga naamay mga impyerno. Ibaw na kung sa tubag niya na. Kung na kay kamaturan, nagapadayon ka na sa pagtuon sa pulong sa Dios, daghan ka mga kamatuoran diya sa imong kalag, makatubag ka na dayon. Naay mo adto sa impyerno tungod sa ilang kabubuton nga mo adto. Ilang man kabubuton. Gipaklaro na sa Dios, gipatinaw, nagtataw gyud ang iyang pulong. You can only be saved by believing in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Period. Wala dugang, wala. Naghisgot ba na og mga mayong buhat? Kaya nga naman, automatic na lagi mugawas ang mga mayong buhat sa diha nga ikaw tinuuray na yung naluwas. Musunod ako kanunay ihimblo nining karwahe o ang kabayo. Di man muna ang kanang karwahe. Di man budagan na. Kinahanglan ang kabayo may muna mo muguyod sa kanang karwahe. Awahi ang karwahe.
awahi ang maayong buhat. Una gyud ang kabayo nga gitandi nato sa kaluwasan. Kasabot ka? Mao na atong pagtandi ba? Just a comparison, just an example. Una gyud ang kabayo kaysa karwahe. Mao na nga gibali man ni sa relihiyon. Mao na. Get saved by faith alone in Christ alone. So mao kanay nag-una. Once nga luwas ka na, okay, daghan ang may tabo lagi nimo ini kaluwas nimo. Nahimo ka ng bagong na tao, born again. Unya unsa pa? Ka ng suluban ka na lagi sa kinabuhing dayon. Si kinabuhing dayon. Nga unya ang imungan ilista na dito sa basahon sa kinabuhi, the book of eternal life, kinabuhing wala na katapusan. Unsa pa? Kanang anak ka na sa Dios. You are a child of God. Ug dili kita may nag-ingon ana ang pulong sa Dios. Ang Dios pinagi sa iyang pulong. Kasabot ka? Okay, mo na una. Ikaduha, mao ang pagpatubo sa atong kalag. Na unsaon man pagtubo sa kanigong kanang mo eskwela ka pananglitan. Mukuha ka og kurso nga kanang abogasiya baron o engineer or lawyer or a nurse or a doctor. Di ba inig pa-enroll nimo niya na hataga na kag mga kanang mga curriculum nga imong sundon. Kana atong gitandi kana nga ang basahon, ang instruction unsaon nimo pagkat-on yan ang maong kurso nga imong gikuha. Mao pud ni atong pagkakristohanon. Kay nasud naman tas plano sa Dios na atong higayon nga atong gidawat si Kristo nga atong manluluwas. Therefore, magtuon ta unsaon nato pagkanang kat-on nga kita makagraduar yan ang atong kursong gikuha. Of course, itandi lagi nato lang ni just a comparison. Ang atong kurso mao ang plano sa Dios nga atong kanang sunod. Tuna nato ang basahon nga nagahisgot bahin sa atong kurso nga gikuha. Atong kurso mo ang kining ingon nga mga Kristohanon. Pagtandi lang gihapon kana. Okay? So therefore, ato gani kining gitandi kining kanang atong pagkakristohanon nga gihatagan kita sa Dios og instruction manual. Instruction manual ang Biblia nga diin na diha giimprinta ang huna-huna sa Dios og tun-an ug mugawas ang pagtudlo niini nga itudlo sa usa ka kanang Kristohanon nga gihatagan sa Dios Espiritu Santo o gasa sa pagtudlo, the spiritual gift of teaching. See, mga pastor teachers na ay mga ebanghelista ang ila pong gasa, espirituhanong gasa mao ang pagsangyaw, pagsaksi. So mo kana nga kaya aron motubo ang mga Kristohanon, motubo ang mga igsuo nato pinagi sa pagtuon nila, pagpaubos nila, put themselves under the authority of the pastor teacher who has the spiritual gift of teaching. Okay? So ministry man na. So mo na nga grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. I hope di na nimo makalimtan. 2 Peter 3:18 mao kanang mando sa Dios nga patuboon ang atong kalag. Ug ang pagpatubo nining atong kalag mao lamang ang pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi. Dili lagi sinimana,
dili binuan, dili tinuig, adlaw-adlaw on a daily basis kay ngano sa imong pagbalik-balik, pagtuon ini, pagpadayon ini, mapadinayonon, makugihon, masigihon, malahutayon, ang imong kalag mag-anam-anam kinig tubo. Og naibaw naman ta nga dunay tulo lagi ka ang level, 3 levels of spiritual growth. Ang una nini ang atong pagkabata. Masugod mo gitas pagkabatang masuso. Ang batang masuso, di man na siya motubo pagkanoon mo mga solido, mga gahing pagkaon, kaya pa man na siya hingipon. Gitandi, gihapon na to ni. So sa kabag-ong na tao pag-usab, nga tao, a newly born again person, bago pa siyang kanang naluwas. Bata, sugod gisis pagkabata. Baby believer. So, sige, ipainom sa gatas. Kanang gatas, gitandi po din nato sa mga sinugdanan, kanang basic, kanang doctrines from the Bible. Gitudlo po na sa pastor teacher. Ala, sige, adlaw-adlaw. Mao na gitawag nato spiritual momentum. Kung sabot-pasabot sa momentum, pagbuylo. Aron mo buylo ta sa atong Kristohanong pagkinabuhi, aron atong makabot ang atong objective, main objective, common objective sa tanang mga Kristohanon, kamao ang spiritual maturity. Pagkahamtong spirituhanon, nga diin mo kanay ang kinatumyan na ang equivalent ka na sa na nakikatakos sa pagkinabuhi, pagdawat ng mga panalangin, o sa paghigugma. You see, mo na atong common goal, mo na atong tumong nato mga Kristohanon. O by the way, kining gisgutan ini, naanitanan mga prinsipyo sa pulong sa Dios. Kanang, kay kung magsigil ang hisgot sa mga reference o mga kapitulo, bersikulo, abutan tag rapture. Wa tay mga katunan gani. Mo na nga, ato ning gisgutan, agi kini o griiko. Ninomdom ka sa kong gingon? Agi kini griiko sa mga kanang gibuhat sa mga kanang nagmatinumanon yun, makutig yun, nga pagtuon sa pulong sa Diyos, sa original yun. Kaning atong method lagi, gitawag mo niyan to og ICE method, ICE. O kinibungalan ni, this is a byproduct, yan tong mga scholars, biblical scholars, nga nag-devote ko sila, kanang dupot ko sila sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Aron mo gawas gyud ang tinuod nga buti pasabot sa usa ka kapitulo, bersikulo, ang tudmo kini gitawag natong ICE method, isagogical, categorical, o exegetical. Unsay buta sabot? Isagogical, nagtuon ta sa pulong sa Dios base ang kasaysayan sa pagsuwat ni ng usa ka kapitulo o bersikulo. Isagogics, history. Historical kana. Okay? Mao na ang gitun-an ni mga Bible scholars. Ang C mo'y categorical. Categorical na kanilaing mga bahin. Bahin o kaluwasan, bahin o kanang faith-rest life, ang kanang rebound, unsa pa, salvation, sanctification, redemption, all of those. Divine dynasphere, kanimo ni ang atong buti pasabot. Categorical. O ang E, yes, that's right. Ang E, letter E, exegetical. Exegesis. Magtuon ta sa pulong sa Dios base sa original nga mga pinulungan. Kay ang Biblia gibahin manigduha, Old ug New Testament. Ang Old, ang daang pagigsaad gisuwat kini originally sa Hebrewanon ug Aramaic. Okay? So,
tunan ang pulong sa Dios niya ng mga original nga mga pinulungan. O ang New Testament, bagong pakigsaad, gisuwat kini originally sa Greek. Sumaw ka na ang ilang pagtuon ini. Ako lang kang kanang lamdagan ini. I'm just explaining, although this is a review. Kamong mga daan nagsunod na ning atong kanang daily Bible study, nakakatuon naman ini, nagkasabot na mag-unsa ning matang sa pagtuon sa pulong sa Dios nato through the YouTube. So, mo ning patubuon ng atong kalag. Mo ning kadua, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsang bersikulo? Mga tana ko nimo. Unsang bersikulo? 2 Peter 3:18. Okay? So, mo na ang ikaduha. Ikatulo, prioritize God's Word. Himo ang imong pasiuna ang pagtuon sa pulong sa Dios. Expose yourself to doctrinal Bible. Kini nga itong pagtuon sa pulong sa Dios. Our method is doctrinal. Masabot pasabot. Doctrinal. Gikan sa pulong doctrine. Unsa may pasabot sa doctrine? Pulong sa Dios. The Word of God. Mo ni atong gitunan. So, once you expose yourself to this kind of Bible studies, then agi ka na og sunod sa unsa kanang mando sa Dios. Kabubuton niya nga kita mangita una sa gingharian sa Dios ug sa iyang pagkamatarong o kining tanan igadugang ra. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So mo ka na kanang mo ni ikatulo. Unahon yun na to. You see? Unahon. Mo betul ni kanang Pablo nga ang pulong sa Dios mas bililhon pa sa atong gikaon nga luto. Ang physical food ba ang pasabot mas labaw pa kay kini atong kalag mas labaw pa man sa atong lawas. Yung kasabot ka. Kini atong lawas balay ra ni. Kasabot ba ka? Ako ka namang gi-explikahan bahin ini. Kini atong lawas balay, giingon ni sa in English og tent. You see? Murag og I don't know, sabihin siya ang tent. Murag bay lang. Okay. Okay, bye. Kining atong kining atong lawas mo ibay. Okay. Unya, kita nga tagbay nasa sud. Okay? Ang lawas niya sa kanang gawas. Ang kalag ana sa sud. Ug ang kalag mo'y tinuod nga kita. The real us. Or the real we. Okay? Mo na'y tinuod nga ikaw. I'm talking to you as a believer. Tinuod nga ikaw, mo ka na imong kalag. Ug ikaw nagapuyo diha sa imong lawas nga mo'y bay. Now, unsa may metabos bay nga magkadugta na. Magkaraan na siya niya. Muto na og muuwan. Natural. Muro may ito og muuwan. Gusto? Og muuwan, muto na. Kaya nanay mga buslot doon sa na. Kinigitandi hapon na ito ni sa kanang atong kalag. You see? Ang atong lawas, manam-anam na kadugta. Kita nga tagbahay, muhawa kita. Gusto? Muhawa ta. Nga magsigi kag puyo diha, nga wala daghan ng to, mga basa ka na. So, that is just an analogy. Pagpaklaro lang na nimo. So, all of these things nga itong gisgutan, mo na nga patubuon kini nga itong kalag. Okay?
kaysa diha nga mutubo na ni atong kalag. Ang mao may ang atong pasiuna mao man ang pulong sa Dios. Unsa? Mao na ni ang magaganoy nato, kanang dala nato ngadto sa paghamtong. Okay? So mo itong ikaduha, grow in grace. Kaya ato namang pasiunang pulong sa Diyos din, and we are exposing ourselves to the doctrinal Bible studies, we are seeking kanang first the kingdom of God and His righteousness. O naman po na diya sa Mateo 6:33 o Lucas 12:31. Nagkaroon ng iyang kaupat. Okay. Organize your life around God's Word. Organize. Ipahiluna ang imong kinabuhi diha sa pulong sa Dios. Tagaan ka na ko memory aid, operation ROTMPP. R, routine. O, organized life. T, true scale of values. M, making good decisions from a position of strength. P, persistency. Ang ikaduhang P, perseverance. So, mao na nga ikaupat. Og niining atong pagpadayon sa pagtuon niini. Timan na natong mga pipila ka mga punto ingon nga mga Kristiyanon. Sa atong pagpadayon ba sa pagsibog kanto sa unahan. Kita, di ba, kung giingnan nga naatay inheritance. Ang atong inheritance, mga kabilin. I don't know kung mao ba yun na Bisaya, no? Inheritance, ingnon na natong mga kayuhan, of course. Ang atong mga panulundon. Maglisod ng panulundon. Of course, masunod tanya na panulundon o kabilin o kanang mga kayuhan nga gitande mo ni sa mga ganti na unya atong dawaton dito na sa eternidad. Rewards nga atong madawat. We anticipate these rewards in heaven. O kining maong mga ganti, gibasihan kini sa unsay makanang mabuhat o fulfillment sa magtutuo sa mga mga requirements to receive His inheritance. O ato naman ang isgutan nga, they are divine escrow blessings. Escrow. Kung ibaw na po kung sabot sa pulong nga escrow. This is only true here in the United States, din sa Amerika. Kung mo palit ka ubay na ay escrow, o kanang escrow, ibutang na o kanang depositary, ibutang na nga imo na nang maangkon sa diha nga matuman nimo ang tanang mga requirements. Ana may mga requirements kung palit ka ubay. You see, once nga you kanang fulfill all the requirements, then that's the time you can receive. You are now qualified to receive kanang escrow. So kinigitandi na to ni sa divine escrow blessings nga pangapod-apod sa Dios kanatong mga magtutuo dito na sa eternidad. Okay? So I will repeat nga kining inheritance itong gayon nga midawat sa kaluwasan, diha gihatagan tanining maong inheritance. Og atong madawat kini didto lagi sa eternidad, but you know, you can lose your inheritance due to carnality. Na ato na ning kanang ibutang sa atong kahimtang ingon nga mga Kristiyanon. Sa diha nga kita makasala, maglunang sa sala, then we become carnal. Okay? Kay mana carnal naman ta, we are under God's discipline. You see? Mga anak man ta niya. Katuro man po mga anak sa Diyos mo iyang disiplinahon. Di man niya ilabtan itong mga di magtutuo. Di man iyang mga anak. Kasabot ka?
Unbelievers are not part of God's family. Therefore, dili sila disiplinahon. Ingon tingal itong mga di magto, ayahay, di magtuto, di man disiplinahon. Di ka disiplinahon, pero hukman ka naman. Kita ka sa diferensya. You are already judged. Gihukman man ka. Condemned ka man. Mao na nga dili ka hilabtan o di ka disiplinahon. Ang disiplina alang lamang sa mga anak sa Dios, mga Kristohanon. Tinuod nga Kristohanon ha. True believers in Christ. Mao na nga ato ni padayon ugma. Kining bahin ining mga rewards atong tukbilon panigdugang magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo nining laing higayon sa among pagtuon sa imong mga pulong. Salamat Dios sa imong pagpatinaw kanamo nining mga butanga nga sarang namo ikapundo nining among kalag. Aron mo kini among hulbuton sa panahon nga naay mga suliran sa among kinabuhi. Nga mo kini ang imong solusyon. Only divine solution is the real, genuine solution. Solution among mga tao hagyoy hinungdan. It will always fail. And in fact, our solution is very lousy. O hagyoy kalampusan ini. O hinungdan. Busa, nagasalig lamang kami sa imong kasulbaran, mga solusyon o Diyos. Pinagi sa pagkaton na mo nini, among magamit sa among adalawang panginabuhi. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Ining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.